Sugdi sa pagsugod ay pag-aga diyas tambag. Sakto ug tumong ang imong mga gihalad ay paabot sa uban. Kay bati ilang gihatag padayon sa lakaw, bisan pa man og gilamat. Pagkat-on pud og salig sa imong isikataw, para hatagan kag paagi ug asa ka mulakaw. Tudluan kag maayo dalon nimo sinamaw, nya kinsa pa may mosalig kung bati imong galaw. Sige susiha kung asa ka paingon unsay nakita, ang lakaw nga tinarong diha dapita. Pagkanindot sa emosyon, kung maminaw ka sa tambag sakto ilang giingon. Sugdi sa kaayo hinay lang sa paglabang, ayaw sige og winaso taro nga matagtikan. Pakita og maayo kay masayra nas uban, na kung ubuhat ka og sakto di ka angay tambagan. Ikan si daw sa dula huna-huna ran ni mo'y nilubang nga mamunga muna pagkahinlakay na tumba. Dili perminti ang kabut ag maldito, ani ay tambag nga ligon pa sa konkreto. Ilihayang ikaw sa dako kaayo nga unos, di makigsukod mataas kay lumadasubos. Ayaw itago ang atuang nga pagkakabos, kay dito sa unahan ay gitulis nya naharos. Ani ay tambag nga mupuyo inyong kalag, dili manumbag aron pud nga walay labad. Lihok og imo ayaw sige nila og agad pagkalamis pamati kung sa storya di magpasagad. Yaya solida ang nabuhat nga kabuang, musupak sa balaod pero kanang way mabuthan. Yaya fuck the limitation pero ayaw kalimti balansiha ang decision. Fuck the limitation, fuck the limitation pero ayaw kalimti balansiha ang decision. Mga tambagan na sugatan, pwede bang mubalik kung asa dapita ang tubags mga kasakit sa panahon gisuwayan, gisungog sa kalain, hangtod gisuwatan. Pag maayong nagpahaling sa mga nabaguhan, sa ilang kaugalingon, inumduming butang nga muhatag o kahilom. Palab nga sa uwan, ang kaalam nga natigom, hangad lang sa buwan kung maglibog nas pilion. Doon na kay maadtuan, nga lugar nga di lang mingaw, sagol-sagol lang mandunggan, klase-klase nga pasiyaw. Lahi-lahing mga hilig, pinaagis lingaw-lingaw, kay gustong matambalan kagahapon nga kamingaw. Maong sulit ang kinabuhi nga gibarugan, ayog lingkuri ang problema nga wa mahuman. Tanan kalaki lain-lain og kagawasan, daghang paagi nga makalusot sa lutsanan. Magsugod sa wala nga mura tag walang wala, na ay makita na ay mawala, na asa di ay makuha. Di maplastang kinabuhing way kahagong ipakita. Ang pagmaton og pagkaton dapat nimong isalina, sa paagi nga bate ug unsa ang kalahian. Ayaw lang jud og buhi sa karira nga gisudlan, di ka dapat magbate kay kaugalingon ang gisugal ay pagsalig sa sukli kay naa pa jay kinalasan. Nagimok ka naglihok ipatuyok ka matuuran, ang sakit nga mo sakit magsunod-sunod kinalasan. Ang lami nga mo pait dili na jud na kahibungan, ay sakit nga mo pitik maong simbolos agianan. Natural ang masayop maong ikaw ang tambaganan, di makuha ang nindot kung imuha ng gidaganan. Gitunulan gitamakan nga nung giabusaran, maong sulita ang tanan matagtira o pagtikang. Alain ang pagsabot kini ako at ang bagang nga kinahalan pang magkakaroon ay mahalad kananan. Ay pagamit sa uban aron sa matmatambalan, gamita ang abilidad na di mabuhat sa uban. Pukawa ang kakurso para sad makamata nga pagpadayon sa pangandoy, diha nimo maguna di permanente ang kangipit mo tungod ra ang suga. Laban lang og patas, natural lang magluha ka sa oras na lisod, di makahangos kung kahago na lumos. Bawi lang sunod bisag hinay ang duot, basta lang gaaginod dili karerang kinabuhi, dili angay magugod sa nakuha nas uban. Di man paunan nay maabot ra pud ang oras, ikaw na po'y magsakay. Pugi lang perminti di pada sa kalaay, tingbahay mong kakapoy sa dayong pahuway. Sa muagag pa ubos, ayaw padala sa kahig, ipasudayag na imong gusto ay nag-itapik. Dasig lang sa pangandoy kay basig ang higayon, kanimo nga mo dapik. Padayon las lakaw para sa kalinaw, ato sa mingaw nga napuno sa kalingaw. Mga kasuya sa tao muhungaw, ayaw panumbali nga ilang batasan. Bulutaw, puro sugaw-gaw pero lahos lag sa paning kamot, manambok ra ka madugay kung sigihan kag daot. Kung negative topic kasalaing tapok, ting positive lang diretso lang sa lihok. Ayaw paminawa ilang tabi gipanggawas, pahugno ra na kanimong labas. Di magsilbi di maayo ang taras, mamalas sumaboy nas basta ang importante nanikamot ka paaga pataas. Matambagan pa kaha kung usog ang temptasyon, ug kung karon wa pa kabaw kung unsa ang misyon. Nagpalabi pa si bati duha-duhaan pagmuhunong, kalami bay masinatik mo resulta nagbati ang tumong lahi na paingon. Dali-dalion kagatik-atikon pa sa mga pagsuway ug di uyon ang tambag. Ayaw og iluom kay lisod nagmuambag ka sa di malas baha, naginilas ka alkansis kinabuhi nga pareha ramantang. Nagdagan og naglihok patakara og litok tuog urog tag
dun nga pakyuhan raman mo sa kumpilo. Dili na malimod ang kamaayo, kay daghan naman ng bira sa likod di mayano. Ang amo ang gipanggawas, bago pa ganing gawas, pero daghan nang nanghit o gusto nga mo taliwas sa amo ang panaguban. Lahi rami mang trip, kay ang beat maoy tuyuan. Lisod na jud mapildi og ang swerte nay daugan. Padayon lang panghit, kinsa bitay madauban. Pangutan nga lisod man tubagon sa akong kaugalingon ug angay pabanga mo padayon sa pagsugod palang daan. Daghan nang wala ganahe pero wara ko naminaw. Di padayon ra gihapon ko sa ako ang gama, naninguha og maayo kay nisalig sa akong kaugalingon nga makaya rang tanan. Wan ako panumbali nga ang bati nga tambag sa uban, kay maoy makaguba sa akong mga diskarte. Maong padayon ra gihapon bisag asa paingon, ilabay sa panahon walay makapugong. Kay musigar ang kahayag basta di lang mabutol lang amo ang koneksyon sa amo ang panagubad ng pagsalig ug suporta mo paluyura na puhon ug tagaag higayon. Warasan may magdali hinay-hinay sa pagugsay handod sa nga mo abot sa amo ang giatuan bisag unsa kadako sa bawd. Andam yapon nga sugaton kay di man ta kalahos ug dili masayloan. Mura ra gud ni karera ang atong kinabuhi, kinahanglan nga magantos bisag maigos unos makuha lang atong gusto di sila makabuot. Mauni among paagi sa pagsulti ug padayon, dili man madali-dali pero okay ra gihapon ang mga naagian. Akong gikulit sa pagbangon, usaray gibasihan kundi makuhit ang paglaom sa pagsaka nga gihandom. Pangandami ang pika katag-katag dihang kasag nga mupugos ni mugbira ay nalang panumbali nga way pulos na diba sila nga kanser sa tuwa nga nagpuros sina bisan pa maghangakon halang rapod gihapon tabang daw paminawon labang sa lasang ang atang kay pangkilawon di mapulan og kinaon kay gutom ni sa eksena. Wapoy planong magpakaon kung ang haon sa lamesa gipanglamon sa sistema. Tambagbag matawag kong insulto para nako ang ilang gipangbuhian nga naisagol nga kadaot. Ganibuyag sa mga taong sige lang ug yango, di matawag nga tambag kay tambaganan sad kung adako. Nabakaayong ulo tungod sa kung mga nadawat, tapantanan hinaguan og dili kinawat. Di ba maayo ang buhat kaysa saad, bisag masaag masamad matagak lahuson para sarap na ay mahalag nga sama basta misa. Apan wala mi man limusog simpatiya, piking suporta ang tunay ra sa una ang kuyog ug duyog ani amo ang sunata. Maong lantawa ang palibot mulutaw ra ang tinuod kung magkuyog mo kaumot sa kalisod sa tong hilig ta pabungog way pake sa ilang sungog. Muabot ang panahon na madungog ato ang tingog, di bada sa emosyon na makalibog. Di man ni nga diliin taon solusyon ang paghikog, maong palihog kog sibog sikit-sikiti sakay sa mo ang track di kinahanglag pliti. Basta di man nila nga mo ang gipangsulti na dili magsilbi kung magutom la sa tabi, mas maayong may makitang agi. Pagkatog paniit ka o galingon bantayan, di sa tanang higayon sa tambag ka matambalan. Kung isulti puros ang storyas talawan, kay kung puros ra ka ang naog sagdanan. Susihag ka na pulo ang tamakan nga level, kung magsigi kag balikos mo tukob mga bitin. Ayaw og patuo sa gamay nilang bigil, kay manginit na ang ulo kung mamugnaw ang tiil. Sige panghasi isa tanang manghagit, gawas na og pagbago ayaw palabi og topic. Unsa pay italit mahapit baka sa langit, kay sa tambag nga way ayo di hapot ka magsakit. Unsa may padulngan magpapalit ra basangin, liho kalkula ha ayo sige og pamasin. Kung biyahe balik-balik wa kay lain nga maangin, kay ikaw ra og ikaw imong kaatubang sa samin. Itambagan og gadunahan way pake kung nay maligsan kabatig mga batasan ka sige lag pangatwiran daghana og giinitan kay sa baba gipadagan way kahadlok ka masamdan kay gibait na nidaan. Sitrematic ang kauban di mahadlok di mudagan, tambagan tumanundaan gusto mo sa kasalarangan. May pake sa gisamukan mga tambag italikdan ug sa saad gidaganan. Ambisyon gustong maabtan mga plano nga matuman, gustong klaruhon ang tanan o ang tanan gustong maklaro. Tambagi ang mga tawo kay daghanan delikado sa eksena, nakigago nagpakaldado sa kwadrado kay nadaot na sa bisyo. Nakamugna o pirwisyo wag palabi o amigo, pagpabiling positibo ay kahadlok mo asenso. Pasagding mga insultong ni sabay rapod sa usok, mga tambag sa uban isulod sa alimpatakan. Ayaw paminaw sa uban kay mga babagi uran, adunahan nga paboran sa mga tambag nga gaan. Gusto ilaha ang matuman nagpakasilaw sa bulawan, mga taong di adunahan naglisod bisag panutan. Walay klarong politiko kay di pa pulis ilang torno, korupsyon para sa luho. Mga luha nga natagak sang hustisya di makuha ng hinayang sa kasayang. Mga larawang di kalimtang kaage sa sinugdanan. Subayag yuduga sa taman, Ta nakamata na kas imuhang pagkasaag nga dili di ay maayo nga sigira ka og dawat sa ilang mga hagad nga makabungol makabuta. Tagai og pagtagad una ang mo resulta. Sige subaya
Ayaw lang gyud og liko, makaagi jud kag buaya sa imuhang pagtubo. Sa imong mga nakitag mga istorya na dungog sa ligi ang imong gama, naramis imong likod. Padayon ang kaayuhan sa mas imuhang gibuhat, kalambuan ng matuman bisag wala pay nadawat nga suporta gi kanila. Bulirae mo nakuha, kalmara ang una-una ang kaalam kay dili nila makuha. Panagsaan tambag makaluya, masakitan ka sa ilang maistorya. Usarag una ang gibuhat ra na nila para mubalik na ang imuhang gana.